Hello palangga! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw, tun-an nato ang mathematics para sa ikaduhang quarter. Kini ang tumong nato karong adlaw para tun-an. Visualizing, representing, and subtracting 2 to 3-digit numbers with minuend up to 999 without and with regrouping. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta! Unang leksyon, subtraction without regrouping. Mugamit ta og ginatos, tag na pulo, og tinagsa nga timailhan sama sa mga mosunod. Ginatos para sa 100, tag na pulo para sa tens, tinagsa para sa ones. Pananglitan. Pagkuha sa duha ka buok nga ginatos, 4 ka buok nga tag na pulo, ug 6 ka buok nga tinagsa. Ang duha ka buok ginatos mao ang 200. Ang 4 ka buok nga tag na pulo mao ang 40. Ug ang 6 ka buok nga tinagsa mao ang 6. Sa kinatibuk-an, ang atong naihap kay 246. Tubaga ang mga subtraction exercises pinaagi sa pagsulat sa chart nga ginatos, tag na pulo, og tinagsa. Number 1. 246 minus 24. Bahin-bahinon nato ang mga numero sa ginatos o hundreds, tag na pulo o tens, tinagsa o ones. Para sa numero 246, ginatos ang 200, tag na pulo ang 40, tinagsa ang 6. Para sa numero 24, 20 ang tag na pulo, og 4 ang tinagsa. Para makuha nato ang tubag sa 246 minus 24, atong sulbaron gikan sa tinagsa, padulong sa tag na pulo, hangtod sa ginatos. Mag-una kita sa tinagsa. 6 minus 4 equals 2. Kung ang unom, kuhaan og 4, ang tubag 2. Sa tag na pulo, 40 minus 20 equals 20. Ang 40, kuhaan og 20, ang tubag 20. Para sa ginatos, kay wala may pares sa ubos ang 200, kopyahon nato ang 200. So, ang atong tubag sa 246 minus 24 kay 222. 454 minus 42. Para sa numero 454, atong bahinon sa ginatos, tag na pulo, og tinagsa. 400 para sa ginatos, 50 para sa tag na pulo, 4 para sa tinagsa. Para sa 42, bahinon nato sa tag na pulo og tinagsa. 40 para sa tag na pulo, 2 para sa tinagsa. Ang tubag sa 454 minus 42 equals 412. Gikan sa tinagsa nga 4 minus 2 equals 2. Sa tag na pulo, 50 minus 40 equals 10. Sa ginatos, 400. Kay wala man siya'y pares sa ubos. So, ang saktong tubag, 412. Anaay istorya nga atong tubagon. Si Mang Isko nagtanom og okra
sa bakasyon. Milabay ang duha ka bulan, nag-ani siya og 246 ka okra. Gibaligya niya ang 125 ka okra. Pila man ang nabilin nga okra? Base sa problema, ilha ang minuend, subtrahend, difference, o place value sa kada digit. Sa subtraction, ang ibabaw nga numero mao ang minuend, ang ubos nga numero ang subtrahend, o ang tubag ana mao ang difference. Sa pagkuha sa tubag, kinahanglan ang pag-minus. Pagkuha sa tinagsa, pagkuha sa tagnapulo, o pagkuha sa ginatos. 6 minus 5 equals 1 para sa tinagsa. 4 minus 2 equals 2 para sa tagnapulo. 2 minus 1 equals 1 para sa ginatos. 246 minus 125 equals 121. Busa, adunay 121 ka okra ni Mang Isko ang nabilin. Para sa mosunod nga buluhaton, pag-andam og lapis o papel. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta. Number 1. Si Ana adunay 14 ka lapis. Gihulaman ni Liza ang upat. Pila naman ka lapis ang nabilin ni Ana? Unsay imong tubag? A. 1, B. 2, C. 4, D. 10. Para mahibaw-an kung pila kalapis ang nabilin, isulat nato sa pamubo nga pamaagi. 14 minus 4. 4 minus 4 equals 0. Kay wala may pares ang 1, bring down 1. 14 minus 4 equals 10. Ang 14, kuhaan og upat, ang nabilin nga lapis kay pulo o 10. Balikan nato ang istorya. Si Ana adunay 14 ka lapis. Gihulaman ni Liza ang upat. Pila naman ka lapis ang nabilin ni Ana? A. 1, B. 2, C. 4, D. 10. Kung D or 10 imong tubag, sakto ka. Number 2. Nakakuha si Lino og 28 ka mangga. Iyang gihatag ang 17. Pila man ka mangga ang nabilin kay Lino? A. 5, B. 11, C. 2, D. 3. 28 minus 17 o 28 kuhaan og 17. 8 minus 7 equals 1. Ang 8 kuhaan og 7 o 7, ang tubag isa. 2 minus 1 equals 1. Ang duha kuhaan og isa, ang tubag isa. So, 28 minus 17 equals 11. Balikan nato ang istorya. Nakakuha si Lino og 28 ka mangga. Iyang gihatag ang 17. Pila man ka mangga ang nabilin kay Lino? A. 5, B. 11, C. 2, or D. 3. Kung ang imong tubag B
11, sakto ka. Pila man ang 235 kuhaan og 122? A. 233, B. 144, C. 313, or D. 113. 235 kuhaan og 122. 5 minus 2 equals 3. Ang 5 kuhaan og duha, ang tubag kay tulo. 3 minus 2 equals 1. Ang tulo kuhaan og duha, ang tubag isa. 2 minus 1 equals 1. Ang duha kuhaan og isa, ang tubag isa. Pila man ang 235 kuhaan og 122? A. 233, B. 144, C. 313, o D. 113. Kung D. 113 ang imong tubag, sakto ka. Para sa number 4, mauni ang mga numero. 731 minus 610. Kung 121 ang imong tubag, sakto ka. Para sa number 5, 968 minus 744. Kung 224 ang imong tubag, sakto ka. Kung natubag nimo ang mga pangutana, you're the best! Kini ang ikaduhang leksyon nato karong adlaw. Subtraction with regrouping. Nagbaligya si Manang Tonya sa 645 ka saging sa iyang tindahan. Nahalin ang 471 ka saging. Pila naman lang ka saging ang nabilin. Adunay tulo ka pamaagi ang subtraction with regrouping. Una, ang expanded form. Sa pagsulbad sa problema, kinahanglan gamiton ang expanded form sa pag-subtract. 600 plus 40 plus 5 minus 500 plus 70 plus 1. Sa makanunay, unahon nato permi pag-subtract ang ones, sunod ang tens, sunod ang hundreds. Una, mag-minus sa tinagsa or ones digits. 5 minus 1 equals 4. Ang 5, kuhaan og isa, ang tubag, 4. Sunod, mag-minus sa tag na pulo o tens digits. Ang 40, gamay man sa 70. So, dili ta maka-minus. Himuon nato ni nga 600, mag-borrow og 100 para mahimong 500. Ang 100 gikan sa 600 nga nahimong 500, ihatag nato sa 40. Para ang 40 mahimong 140. Kung dako nga numero ang naa sa ibabaw o minuend, pwede na kini i-minus or i-subtract sa subtrahend. Atong ipabilin ang 500 sa ginatos o hundreds place ug idugang ang 100 sa tagnapulo o tens place. Aduna tay 140 minus 70 equals 70. Karon, mag-minus na kita sa ginatos o hundreds. 500 minus 400 equals 100. Ang 500
kuhaan og 400, mahimo na kining 100. Kini ang ikaduhang pamaagi sa subtraction with regrouping, ang short form. 645 minus 471. Una, adto ta sa ones. 5 minus 1 equals 4. Ang 5, kuhaan og isa, ang tubag, 4. Adto ta sa tens. Ang 4 minus 7, dili pwede nato i-subtract. So, ang buhaton, si 6, pangayuan nato og 1. So, si 6 mahimong 5. Ang 1 ihatag nato sa 4 para mahimong 14. 14 minus 7 equals 7. Adto ta sa hundreds. 5 minus 4 equals 1. Ang 5, kuhaan og 4, ang tubag 1. So sa kinatibuk-an, 645 minus 471 equals 174. Kini ang ikatulong pamaagi para sa subtraction with regrouping. Chart. Para sa mga mosunod na buluhaton, kuhaa balik ang inyong papel o lapis. Number 1. 543 minus 258. Dili pwede i-subtract or i-minus ang 3 sa ibabaw dayon 8 sa ubos. Dili pwede nga ang ibabaw nga numero mas dako kaysa sa ubos. So ang buhaton, mangayo og isa ka tens sa 4. So ang 4 mahimong 3, ang 3 sa ones mahimong 13. 13 minus 8 equals 5. Para sa tens, 3 minus 5, dili pwede. So, ang buhaton, mag-borrow sa hundreds. 5. Atong kuhaan ang 5. So, ang 5 mahimong 4, ang 3 mahimong 13. So, karon kay mas dako naman ang 13 kaysa sa 5, pwede na nato i-minus. 13 minus 5 equals 8. Adto na punta sa hundreds. 4 minus 2. Ang upat, kuhaan og duha. 4 minus 2 equals 2. So, ang sakto nga tubag sa 543 minus 258 equals 285. Karon, tubagon ninyo ang mga musunod gamit ang inyuhang papel o lapis. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta. 406 minus 367. Ang 6 minusan sa 7 og ang 0 minusan sa 6 dili pwede. So ang buhaton, mag-borrow sa number 4. Ang 4 mahimong 3, ang 0 mahimong 9 og ang 6 mahimong 16. 16 minus 7 equals 9. 9 minus 6 equals 3. Og ang 3 minus 3 equals 0, dili na kinahanglan isulat ang 0. So, ang tubag sa 406 minus 367 kay 39.
Kung kini ang imong tubag, sakto ka. 725 minus 549. Kay dili pwede i-minus ang 5 sa 9, kay mas dako ang 9 sa ubos, mag-borrow ta sa 2. Ang 2, kuhaan nato, mahimo siyang 1. Og ang 5, dugangan nato, mahimo siyang 15. So, ang 15 minus 9 equals 6. Ang 15, kuhaan og 9, ang tubag, unom. Kay 1 minus 4, dili man pwede, mag-borrow ta sa 7. Ang 7, mahimong 6. Ang 1, mahimong 11. 11 minus 4 equals 7. Ang 11, gikuhaan og upat, nahimong 7. So, adto ta sa hundreds. Ang 6, kuhaan og 5, equals 1. Ang unom, kuhaan og 5, ang tubag, 1. So, 725 minus 549 equals 176. Kung kini ang imong tubag, sakto ka. Number 4. 685 minus 497. Kay mas dako man si 7 sa ubos, mag-borrow si 5 sa 8. Ang 8 mahimong 7, ang 5 mahimong 15. Ang 15, kuhaan og 7, ang tubag, 8. Ang 7, kuhaan ini 9, dili pwede. So, si 7, mag-borrow kay 6. Ang 6, mahimong 5. Ang 7, mahimong 17. 17, kuhaan og 9, ang tubag, 8. Ang 5, kuhaan og 4, ang tubag, 1. So, ang 685, kuhaan og 497, ang tubag, 188. Kung kini ang imong tubag, sakto ka. Number 5. 821 minus 734. Dili pwede i-minus si 1 sa 4. So, mag-borrow ta kay 2. Ang 2, mahimong 1. Ang 1, mahimong 11. So, 11 minus 4 equals 7. Ang 1 minus 3 para sa tens, dili pwede. So, si 1 mag-borrow sa 8. Ang 8 mahimong 7. Ang 1 mahimong 11. 11 minus 3 equals 8. Ang 7 minusan og 7 kay 0. Dili na kinahanglan isulat ang 0. 821 minus 734 equals 87. Kung kini ang imong tubag, sakto ka. You rock, palangga! Remember, kini ang atong leksyon karong adlaw. Subtraction with and without regrouping. Kini ang tulo ka pamaagi sa pag-subtract: expanded form, short form, and chart. Atong sulbaron ang mosunod na buluhaton. Adunay 219 ka karton sa relief goods nga ipanghatag sa barangay Malipayon isip tabang sa mga tawo nga naungawadan og panimalay tungod sa nahitabong sunog.
Nakahatag ang grupo ni Anita og 5 ka karton didto sa purok 1. Nakapanghatag usab og 3 ka karton ang grupo ni Martha didto sa purok 2. Padulong na unta sa pagpanghatag ang grupo ni Jordan, apan nabuslot ang isa ka karton nga ilang gidala. Number 1. Pila naman lang ka karton ang nabilin pagkahuman makapanghatag sa grupo ni Anita? 2. Pila man ang labaw nga nahatag sa grupo ni Anita ngadto sa grupo ni Martha? 3. Kung mahatagan ang 7 ka tawo sa barangay Malipayon og karton sa relief goods, pila na lang man ka karton sa relief goods ang mabilin? Para sa number 1, ang tubag 214. Ang tubag sa number 2, duha. Ang tubag sa number 3, 212. Si Mang Tomas nakakuha og 287 ka carrots sa iyang tinanom. Sa sunod nga adlaw, nagkuha siya og 80 ka buok. Pila ka carrots ang labaw sa unang adlaw kumpara sa ikaduhang adlaw? Ang tubag kung pila ka carrots ang labaw sa unang adlaw kumpara sa ikaduhang adlaw kay 207. Aduna ako'y 865 pesos. Mipalit ko og snacks nga 50 pesos. Pila ang nahabilin sa akong kwarta? Ang nahabilin sa akong kwarta kay 815 pesos. Daghang salamat kay ikaw nakaapil sa atong online class karong adlaw. I-click ang link sa chat box para sa atong quiz karon. Good luck!